Mga kabuhay yung nakita diri la Pardo Cemetery, kundi nga bisan pa sa kainit sa panahon, kaya gidagsa gihapon ang sementeryo sa San Tomas de Villanueva Parish Cemetery nga nahimutang sa Pardo ning dakbayan sa Subo. Kung inyong makita diri karon nga pipila na ka mga kabombo nato ang nga nibisita sa ilahang mga minahal sa kinabuhi nga diri gilubong sa Tomas de Villanueva Cemetery. Pipila na gayud ka mga kabombo nato ang may bisita sa ilahang mga minahal sa kinabuhi. Nya ang special po diri sa Pardo Cemetery mo na lang ni ang usas mga nahibilin nga mga menteryo nga naa paghihapoy kining matawag nga burial plot no sa ayuta no kung inyong makita nga naapay kining daghan kay mga cross nga dire sa ilahang yuta no og napa na mga lubong ang pipila pa ni ana og padayon pa sila nga nagadawat sa kining maong paglubong niini. Kung inyong makita no nga pila-pila na pod ka mga wires no ang gilatag para sa kining matawag nga pasuga niining mga nakalubong karon sa yuta niya. Ang kining maong ilahang suga kay gitumong sa cross kung diin nga makita ang kining mga pangalan og ang adlaw sa kining kapanganakan og adlaw sa kamatayon ining mga mitaliwan nga gilubong diri sa Pardo Cemetery. Og mga unyang taud-taud posible nga modaghan ang mga magbisita unya sa Pardo Cemetery subay na kini sa pagsaulog sa Kalag-Kalag 2025 og pipila ra pod ka mga kabombo nato ang andam ba kayo nga mo hatag og higayon para sila mga minahal sa kinabuhi sa pagbisita karon nga adlaw og naa pod diri naka-standby pod ang Police Assistance Desk sa Inayuan Police Station. Naapo diri ang Bureau of Fire Protection ug Cebu City Fire Station. Apil po niya na ang mga volunteers o ang uban pong mga barangay nga nasakop labi na diri sa barangay Poblasyon Pardo o ang kinipong mga uban pa nga mga volunteers nga ana karon andam hatag og serbisyo para sa kining pagsaulog sa adlaw sa Kalag-Kalag. Gani na lang minabot mang kadlawon. Then so far dili ka siya actually busy, dili kayo siya like kanang chaos kaayo. Oo, then dili man kay siya ingon nga pareha sa unang gani nga murag samok kaayo o kanang so hayahay siya, dili siya ingon nga kana ganing kay the more nga daghagan ni tawo nga magkuan murag magpiit na or magkanang magkuan na ang mga samot og kainit kalimuot. Order na nanay order. Oo. In fairness, lahi siya sa 7 years ago nga akong nakuanan na balikan sa una. Nya kuan po no, mo po ni unang kining Kalag-Kalag no nga imong giday mo nga family sa Australia. Oo, first time nila. Although dili nila first time diri sa Philippines, but first time nila sa Kalag-Kalag nga ni Koan. Kay it's my mama's first death anniversary man. Og diri lang takutob live diri sa Pardo Cemetery ning dagbayan sa Subo kini lang si Bombo Rexmon Cortez Omega, and this is Bombo Rancho Philippines, the most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo.